Gipahibaw sa Archdiocese sa Sugbo nga aduna nay final proposal nga iduso sa Vatican dayong Enero alang sa ilang plano nga Sugbo SWAC o ang pagmugna og duha ka bag-ong diocese sa probinsya sa Sugbo. It's really about time to address particularly the pastoral needs of the big community. I would like to believe, knowing the mind of brother bishops, they will certainly give their unanimous, I should say, endorsement of this proposal. After that, I will send these proposals to Rome. When it happens, we have no more control. That's why we say we leave to the Lord. Pinaagi sa Sugbo SWAC, adunay itukod nga mga bag-ong diocese sa amihanan ug habagatang bahin sa lalawigan. Usa niini ang Santo Tomas de Villanueva Parish sa Danau City, diin ang utlanan magikan sa lungsod sa Liloan hangtod sa lungsod sa Tuburan lakip na ang Bantayan ug Camotes Island. Sa Southern Cebu, ang Archdiocesan Shrine of St. Catherine of Alexandria sa Carter City. Sakop niini ang syudad sa Naga, libot tumoy sa habagatan hangtod sa Dakbayan sa Toledo. Ug ang Archdiocese sa Sugbo magsugod gikan sa Balamban ngadto sa Asturias ug Konsolasyon hangtod sa Minglanilla. Gisaysay sa mga tinugyanan sa Archdiocese of Cebu nga pinaagi sa pag-decentralize sa simbahang Katoliko, mamahimong mas mahatagan ug pagtagad ang panginahanglanon sa mga Katolikong Sugboanon nga nagpuyo sa mga probinsya ug dili lang dinhi sa Metro Cebu. Kung mahinayon nga matukod ang duha ka bag-ong dioceses, mahimo nang gawas nun ang maong mga simbahan gikan sa Archdiocese of Cebu. Apan sigon ni Monsignor Raul Go nga usa sa mga kabalaka karon sa mga kaparian sa mga parokya ang posibilidad nga mawad-an sila retirement ug health benefits panahon nga mabuwag na ang ilang simbahan sa Archdiocese. Ang concern sa mga pari ko na ilang retirement o hospitalization sa pagkaroon masuportahan na siya. Kung ma-divide dito lang ka diocese, posible nga di na masuportahan silang diocese ang retirement o hospitalization healthcare benefits. No? So the proposal is to treat all the priests in the three dioceses as beneficiaries of one single source of fund. No? Mensahe sa Arsobispo alang sa katawhan nga ang Sugbo SWAC dili usa ka matang sa pagbahin sa simbahan apan usa ka taytayan aron mas daghang Sugboanon ang makadungog sa mensahe sa Ginoo. We are not creating walls. We are building bridges. Ang iba nung hutana, kung ma-divide na, makakato pa kami sa Santo Niño, of course, no. Kung ma-divide na, magkapamista pa kami nga taga-karkar sa Danau, of course, no. We are one Cebu. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.